Thank you, Ma'am Yanis. Sa imong gipadaan. Pasan kalibo. A few moments later. Boxer. Nagungay ko siya. Pareho. Ah. Oh. Tulo ang boxer. James. Pero ngorong bad. Oh, kalo. May kalo eh? Yeah. Bulls. Chicago. So, thank you, Ma'am Yanis. Imong gipadaan. Pasan kalibo. Suko na kalo. Kalo. Okay. Eh? Austin. Para Rodman? Ron. Ikan ko. Ahan. Nantatabar. Nantangata. Ito yung kantahon. May isang kanta nga. Anong mga pasalamat na kanta? Sakto mi ko? Oh. Ay, muna. Ay! Kalipat. Oh. Agrilo. So, thank you. Ang oras, alas 5:15. Astin lang. At ilahanin ni Umno kayo nagmindaw na mas maupong ka. Baho kasi na yung mindaw. Minus ka. Baho naman eh. Sus. Yan ka sa inuan. Tikman mo na yun. So, paano lang ito? Mag-ispat. Ano, mag-ispat? Kawat, kawat. Lard. Yeah. Lard na. Hello? Dahil mo sa itilay malat-kulat ko lang. Four bucks. Ma'am Eunice Castardo. Thank you, ma'am. Yeah, wala. Automatic na. Ito ready to na. Bago naman ni mo pa? Ay, sure. Nagganag na na nino ko? Napay ng hati. At. So,
Parang liyo sa bilo. Ako na dyan ang ilak na, kagawat ko. Ano nawa mo mong ispat? Usab. Thank you. Hindi ka na itong picture ng ma'am. Wala. Itong bukan. Ha? Saan? Oh, pili na mo, ma'am. Pili na mo, ma'am. Okay. Nagtuloy ka tos. Joke ka. Mana pinalit na mo. Nauli mo pinalit na Manialis nagkada. Wala naman kayo nito lagi. Oo. Apil mo na sila ba siguro? Oo. Apil niyo eh. So, nice. Oras. Salamat. Salamat, Manialis. Last tardo sa imong gihatan na isang libo. Yan na. Palit na mo. Ang mga magali, boy. Ulo na. Nagkagaling spot na wa. Sana kay Panono. Wa na. Salamat, mami. Salamat naman. Salamat, ma'am. Facebook page, Basta Bisdak Fighter. Facebook. Hindi na mabasa ito eh. Mabasa, pero di masudlan. Mabasa, pero pag masudlan natin, nakagawas. Oo, di nakagawa. Di mo nang isuhon. Narinig ka ba yan? Ito na ang live na.